kining mga pamaagi or mga gipangtudlo ni Hesus murag sukwahi gyud kaayo sa atong tawhanon nga pagsabot unsa ang kinabuhi. Ang atong tawhanong pagsabot sa kinabuhi nga kung buutan ta, kung magtinarong ta, wa gyud pagantos. Nya naa gyud ang grasya. Pero magbinuang ta, gabaan ta. Di ba? Mao mo na ato dayong nauna no? Gabaan gid ta. Mao na mga taong magbinuang maingon ta ka ikadisgrasya, ana gaba na. Ana labi na mga matinumanon sa gusto kanang badlongon sa ginikanan di gyumtuman ikadisgrasya kana gigabaan ng animal. Mao ana dayon. Niya kung magbinuutan na dayon tay reward. Mao na siya. Pero si Jesus lahi. Diri sa unang pagbasa si San Pablo iyag yung giklaro nga kung moabot na gani ang mga pagantos maglipay ta. Ana. Maglipay ta. Basta na tay mga pagantos kay miambita sa mga pagantos ni Kristo. Ana. Saman mo, malipay mo na yung mga pagantos. Magpasalamat mo. Gisulti bita na. Kisa man itong nagbasa sa first reading, wade mo kaibaw di ato. Nga ningon man diri, pasalamatan ta ang Dios og Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga maluluyong Amahan og Dios nga tinubdan sa tanang kalipay. Lipayon kita niya sa tanan tang kagulanan aron kita makalipay usab niadtong masulubon pinaagi sa kalipay nga nadawat. Ingon nga miambit kita sa daghang mga pagantos ni Kristo, makaambit usab kita sa naghingapin nga kalipay pinaagi kang Kristo. Nya giunsa man pag-ambit, ningon des Kristo diri sa atong ebanghelyo, bulahan kamo kun bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako, paglipay og pagmaya kamo. Gisayunan gana, libakon kag maayo, butang-butangan pa ka, lutuson pa ka. Matod pa niya diri paglipay. Na siya. Og kung ingon ani pa ang tanang mga Katoliko, wa gi problema ning mga balaod. Kaning balaod nga ay pagdalag bata diri simbahan, kana wa gi nay problema, mutuman kita na kay nga naman antos na ay kanang ibili nimong bata ngadto sa inyo, nya ganahan jud kang muda dinhi. Ibilin, di ba makaingon jud ka pastilan pader nindot man kita tong dadog simbahan. Og gidili pa man. Nya kay kita di man ta ganahang mo antos, mo supak ta. Ana no. Mo na kamong managdag bata dinhi, pamalandong kuno na ninyo nagtuman ba mo sugos Ginoo. Basig sige tag simba niya unya dito gasige di tag supak. Niya mo igo ka na sa atong pagsimba, mo man ay sugo simbahan karon. Sugo sa nas gobyerno. Niya ato yung supakon. Ang kuya wingong kamong mga tiguang ay namo gani din niya. Supak sad, masuko sad. Antusonon man sana. Kung dili ta makaantos anang mga maayong buhat nga gidili, labaw na tingaling di ta makaantos sa dautan nga buhat nga ipadawat sa Ginoo nato. Sama anang kakabos, bulahan kamong mga kabos, kinsa may ganahan natong mahimong kabos. Pero kung andam tang moambit sa kasakit ni Kristo, malipay gitag mahimutang kabos. Nya kamo, malipay mo guwa na mo'y kwarta. Sige. Malipay mo masunog turon inyong balay. Dili no. Mahimom jud kang kabos ana. Malipay ka gilungkab na turong inyong balay dito, nya gihurot og kuha imong kwarta. Malipay karon kung nahak na tong imong account, ni imo ditong gitipig-tipigan nga pila ka libo, hurot yung kakuha, lipay ka. Wa na simbako sa padero, simbako sa da. Maunay hinungdan nganong dili kayo ta malipayon. Kay ang kalipay di ay Ginoo ipaambit
sa muambit usab sa iyang pagantos. Nya mao ni ang kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan, kana bitang kalipay nga wa magikan sa imong paningkamot. Nanglitan naaroy nag-text nako, Father, ani ato paning niagi mga semana, pero hangtod karon iyan ning testimonya. Katong gasigig daot niya, siging libak niya, saon man ni nako Father, nga murag di man gini sila mohonong og daot nako. Mura mag ako gi ilang kontrahon bisag wa ko makigkontra nila. Nya sige lang ko ingon, higugma lang. Higugma lang. Higugma gyud. Unsa ang paghigugma Father nga magsige mag-abusar, ako may sigyag daot. Sige lang, higugma lang, bahalag patyon ka, o amang kapatya. Karon ning text yan ako, Father, gisigihan ako sila higugma. Ako pag yung ihatag nila ang ilang mga panginahanglan nga wa gyud ko'y pagpangayog bayad. Pagkalipayan ako karon Father, wa man sila mga usab pero lipay kay ko. Pertigin niyang pasalamat na adyo ko'y kalinaw ron Father. Salamat gyud kay Father. Mupadayon gyud kog hatag nila bisan pag mupadayon sila sigig daot nako. Nang ana kanindot ana. Awa mo nindot Nasay bana karon. Amo nagkayabag naman yung mga asawa karon. Usa ka bana, naslay tulo ka buk anak, ang asawa nangabit. Nangabit. Nya ang bana siging pasaylo ning daga nagyog mga tuig, sigig yung pangabit pero tipon pa sila. Ang bana magsige ra gyud ingon, "Day, gipasaylo giti ka pero sakit kay ning imong gibuhat." Harap-harapan na gyud sa bana. Dadun ang laki. Ana. Hilak lang kunong bana. Ana, pasaylo lang gyud. Nakarong bago kay mobiya naman gyud. Biyaan naman niya mga anak niya. Ang bana nagtrabaho, siya to aras balay. Housewife pa siya ba? Ang bana taon, sige remit sweldo niya. Ang laki, gukawagtang dito sa bana, banos ang laki dito. Karon biyaan naman. Nihilak gyud ang bana. Anday ay lagbiya para sa mga bata. Bahalag magsigig kag panglaki. Kaya wa nam jud kakauyo nako. Pero para nalas mga bata, ni biya mangyod ang asawa. Nagpundok kung kuno ang mga silingan kay kuan gid bagi unsa man kaday nayabag ka sa yabag gud taon. Sige nayabag. Magyabag-yabag nako. Biyaan ko gining tawhana. Ana kuyog ngadtos laki. Ang bana nagpabilin, niya gipangutanan na siya, nganong ingon ani man ka mapasayloon sa imong asawa? Niya ingon din ko nung bana, sige magugug paminaw ng waling padersyano. Mao gini nakaingon kay dili patungod sige kog paminaw na iyang walig, gipatay ko ginang asawaha. Pero karon ako gining pamatud-an nga naagi kalipay sa paghigugma aning asawa og pagpabilin nga buutan nga bana sa akong buang-buangon nga asawa. Daghan kay nangalipay sa mga silingan, daghan kay ang ni-text nako ani ang usa sa iyang suod kayo nga suod sa nako ingon siya, salamat gyud kay Pader. Daghan jud kay mig nakatunan nga wa gid na mo makatunis una nya karon malipayon kay siyang gatiman siya mga anak og nagpaabot kanus amo balik ang iyang asawa nga minglakaw ni kuyog laki. Unsay tawag ninyo aning klasehas bana? Tarong o buangon? Buangon oy. Hay nago niya gibutang iyang pagkabana. Pero nahimo siyang buangon tungod og alang sa Ginoo. Ug mo na ang gitawag og the wisdom of God greater than our own wisdom. Kay usahay ko kaning atong kahibalo, mutug-an nato sa paghimo og hustisya nga tawhanon. Inhustisya ginigibuhat sa asawa. Inhustisya ginaglibakon ka. Inhustisya ginagilogan ka sa imong kabtangan. Pero unsa may pinakahustisya? Nga moambita sa kasakit ni Kristo aron dili ta makasala, dili magkusmod ang atong naong, dili maigo ang atong kalag sa sala. Kay kani magog sala mao mo ni ang pagsupak sa gustos Ginoo. Nya kada nato supak sa gustos Ginoo, magkusmod gini atong naong. Kay pangita diag tao nga nisugot sa sugo sa Ginoo nga nagkusmod, malipayon. Ika na ingong Ginoo, tamparoson imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas. Kanang gasigig panamparos mao nay kusmod og naong. Pero kaning gitamparos nga nahigugma lang gyapos gatamparos, mo smile ra na.
Testingin nga to sa inyo, iguli. Pagpatamparos mo dito, nindot kayo. Pero ayaw patamparos, ig-action, tamparos ka. Sige, tamparos ka. Sige. Ana, di ba kamong duha mo kusmudog na ho? Sakto ko, dili. Anya, inyo nang sundod. Mingon sa father, sa doon, sa father. Bahala mo diya. Sugom na sa Ginoo, wa man say mawa. Say mawa. Why mawa sa Ginoo? Kung ato siyang sundon or dili. Kaya nga naman, lahi man siyang Pinoyanan. Para sa mga masinugtanon, tuwa si langit nga giandam. Para sa mga masinupakon, tuwa ay impierno. Munang di mag-uulang Ginoo mo supak-supak ta. Kaya nga naman, at the end, di man kita magkatipon og siya. Tuwa may kayong gaandam na to. Good. Tuwa may yawa nga gahuwat dito nga malipayon kay mudawat na to siyang gingharian sa impierno. Sige. Tutok-tutok mo diyan ako. Mahuna. Nindot kayo og atong sundo ng Ginoo. Makatagamtam taglangit bisag niya patas kalibutan. Mauna ang tubag nato sa Salmo, unsa to atong tubag? Tagamtama og tan-awa unsa kaayo ang Ginoo. Unsa man ana ni moron, nakatagamtam na karon unsa kaayo ang Ginoo. Kun tapulan igihan kay kanang imong yuta, igihan kay kanang imong tanom. Mabisag ang imong silingang mga bata, manguha lang ang imong bayabas, murag kapatyuno na kay kag tao. Makuan pa ka ana, makatagamtam pa ka sa kalipay sa Ginoo o sa kaayo. Tubag mo. Pero kanang imong tanom, kanang imong yuta, mauna unta ang kaayo sa Ginoong gihatag nato aron do na tay mapuy-an, do na tay makaon. Mauna ang kaayos Ginoo, pero kay nangigi naman kaana, nagkusmod ng imong naong, di nakakatagamtam. Pero imo nang ipanghatag tungod kay sa Ginoo man na, ipanghatag, malipayon kay kang magtan-aw sa mga bata, nagihurot yung kuha ang imong tanom. Kasos, ni-share gid sila sa kaayos Ginoo. Salamat Lord ha, nakapaambit ko sa kaayos Ginoo. Kanang imong asawa, unsa man na, maayo na, dili. Maayo i-share. Mo ito gihimos ba na? Di malipayon siyang gi-share. Huwag mo nang ipusis. Dili, ako ni ang asawa. Buang ka niya, ako niya. Awa na, patay ka niya. Magkusmod gina imong naong. Kanang imong bana, maayo na. Maayo? Bunga nas kaayos Ginoo? Nago kay bana. Share sana siya. Ayaw ka possessive ba? Kita good possessive kita sa tanan. Ang kunon gyud nato mo na ingos Kristo, bulahan kamong mga kabos sa espiritu. Unsa man ang kabos sa espiritu? Kana bang ang imong kasing-kasing, ang imong spirit wa gyud mangangkon nga naa siya iyang gikuptan. Ang imong kinahiladman kanunay jung nag-ingon, I am nothing without God. Mao nay kabos sa espiritu sama ni Maria. Sama nila ni Saint Francis of Assisi. I am nothing without God. Ana. Niya, nganong imo naman ang gipusis nga imo. Patay ka diha. Sayawa na nga kinaiya. Mangangkon ba bisag dili iya. Nagani gamay kay butang des imong lawas, kana lang imong cells, kanang cells of the body ba di magita kakita ana. Sama ng sperm cell, egg cell, kakita day kana day. Di makita Pero daghan kayo ana ang nangangkon nga ako'y mo control mo nang butangan akong kondom, butangan akong pills. Ako'y mo control. Imo day na. Labaw na ng kilay kay makita naman na ako'y mo control, kiss-kiss. Labaw na ng buhok, ako'y mo control, color. Ang Ginoo ba'y gabuhat sa makita o dili makita. Kining gitudlo ni Jesus sa atong ebanghelyo o ang example niya, murag di kita kauyon ani. Aka mo makauyon mo ani? Ganahan mong mosunod aning iyang gihimong example? Ha? Tubag. Kusga.
Way klaro eh. Gisayunan ka ana nga niingon siya diri, pagbantay mo ha sa mga magtutudlo os balaod nga kanang magsulob og tag-as kay biste. Ha, atubangan ninyo ay taas kay biste. Ganahan kay mo ani father, bishop, uy cardinal, managsulob amig tag-as nga biste, yukbuan dayon. Ana, pero ningos Kristo ayaw mo ana pagbuhat. Bantay mo ana. Labi na ginang daghan kayog pagampo kanang tag-as kay pagampo na mga hapit na lang tibok adlaw magsigampo pagbantay mo ana kay mga iyawan ona. Tibitaw joke. Di mo may yang ingon dire. Pero di ay gasulob og tag-as nga biste, nagsigig himog tag-as kay pagampo, pero nanlupig sa iyang isig katao, labi na Diyos mga kabos, maunay atong bantayan. Naman sa uban nga tag-as kay biste sama ni San Bonifacio nga obispo, kardinal. Unya, buutan kayo, nagsigig atiman sa mga tao. Bishop Supilo Kamumot, gasulob man sa tugtaas nga biste, pero portis ang buutana, wa gyud manlupig, gilupigan hinoon. Ana, so ang kanid ang taong manglupig sa iyang isig katao, bisag magsigi pagsimba, bisag pari pa, bisag obispo pa, bisag santo papa pa, basta mangilog o niya manlupig, mapintas, matod pa ni Kristo, labi pang makalilisang ang ilang silot. Mas maayo pa ning manglupig nga mubo og biste. Labi na yung nag-short, niya mubo kayo, niya nanlupig, kana gamay ra nagsilot. Kana yung taas og biste. Mas maayo pa nang way ampo-ampo, kanang sigilag suyop, sigilag tungit. Unya, mangilog, mangawat, gamay ra nagsilot. Kanig yung gasigig ampo, niya mangurakot pag yun. Nda, tutok lagi bunako. Wanay kuyaw kayo? Ya ka mo, sawan mo, wa mo mabilong ani. Buutan day mo. Nakaron, kinsa man ang taong buutan. Ang example pod ana kani si Tobit ug ang iyang anak nga si Tobias. Unsa may ilang gibuhat, kaning gi-describe sa unang pagbasa ni Archangel Raphael, wa ra ba sila kay baw nga katudeng kuyog-kuyog ni Tobias pagsigi og lakaw-lakaw, abi nila og suhulan lang to, sinuhulan ba mo to ingos Tobit, suhuli ha nya pakapini kay grabe kay ang iyang pagkuyog nimo ngadto pangitag tambal, abot pa mo sa balay ni Sara, grabe gihatod pagyug kadinhi, inig pauli anis ilab, suhuli gyud dako-dako. Oy, usa man dito sa pito ka mga archangels gikas langit, pero gihisgutan ni Rafael ang gibuhat ni Tobit, ingon siya, inig-ampo nimo tungod sa imong pagtabang sa mga kabos, gidungog sa Ginoo ang imong pagampo. Nya diha man toy kausa nga kanabang dunay tawo nga gibuno ba kanang gipatay. Nya wa gini hipos. Way nihipos ba kay ang role gud nila og naay gipatay, abisag kita tingali karon og naay gipatay nya mohikap ka ana, posibleng ikay mapasanginlan, maghuwat gid usa kas authority. Nya kay si Tobit naluoy man, nagkaon siya, giingnan siya ni Tobias man tingali to iyang anak, niingon nga, tay, tuwa ditoy gipatay dapit sa may merkado ting ito, wa gini hipos. Iyang gibiyaan ang iyang pagkaon mo tong hisgutan diri nga sa imong pagtindog unya wa na kamukaon kay imong tabangon tong tuang minatay kay imong ilubong, grabe kaayo ang kalipay sa langit ato. Pero bisan pa man ana, mianhi ko aron sulayan ka. Motong naghatag siya og dili dito sayaw ang nangiti ni Tobit. Di ba ang sayaw mo to yung gipasanginlan, holgan siya giti. Si Rafael dito, sulayan siya, aron mabuta siya. Upat ka tuig siyang nabuta. Pero nagpabilin gihapon ang kabuutan ni Tobit. Kaning istorya ha, mao ni ang kakabos. Nahimong kabos si Tobit, pero ang iyang asawa katong naghabol ang iyang asawa kanang naglaog mga biste, mga panapton, nya gipakapinagkanding ang iyang
hatag sa mga panapton. Niingon gyapon tubit, basig kinawat na nimo ha, di gid ta mukaon og kinawat. Bisag buta na siya, bisag lisod na kay siya, nagpabilin ang iyang kamahadlokon sa pagbuhat og sala. Kita, mga sakto kaig mata, oy, labi na ko. Inigingon, pamalit mo og slots. Nya na ikawatan mo, palit og slot. Mingon ko, oy, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nya mingon din kawatan, diha biyanan ako gikawat sa imong kumbinto pader. Nya ako lang gi-donate sa nimo kay pasalamat sa Ginoo nga dako-dako kog nakawat. Ay okay ra kayo. Ana, okay ra kay nastanan. No sa man ka mo balik og kawat kay pation te ka. Akan ba? Dawat lang kita, di bitaw ang Ginoo nakakita sa atong gihalad. Nakaron ang biyuda unsa may iyang kakabos, wa na siya pagkaon, wa na sa siya bana, wa sa siya trabaho. 2 centavos na lay iyang kwarta para ipalit niya pagkaon atong adlaw. Gihurot niya hog didto sa kolekta. Kamoron diha. Tistingi ko no ninyo, karon lang adlaw, karon lang ba, karong misaha. Kanang tanan gid nimong kwarta, ayaw gyud binli bisan gamay, ihog kuno sa kolekta. Sige. Ang mubuhat ana malangit. Be kamo sa kuno di, kamo sang tanan nga kuan, napamanggitay balanse diri sa atong gipamaligya nga slots. Oh, napatay ang atong hope and opportunity slots, napay 1,064 ka slots available. Ang atong halin 3,936 na ka slots. Ana, hala sige. Pakyawa ko no ninyo kuno be. Ibaligya ng inyong yuta og mga balay nya ipalit og slot. Tan-aw na to di ba mo malangit. Part man gyapon ni sa paghog kolekta kay atom ning gamiton dinhi simbahan. Oh, magpalingog-lingog lang na atuom ka na paria. Sige baligya na slot. Naong anan niya murag slot. Oh, sagdi lang kay I am one of the slots man said to heaven. Oh, di ba? Tanawa yung mga naong wag yun mo yun. So, Father Bia. Oh, narana ninyo. Basta mao ginay standard sa Ginoo. Ayaw gid siya himuang pakapin. Di gusto ang Ginoo nga mahimo siyang pakapin. Ang gusto sa Ginoo, siya'y sentro sa atong atensyon, siya'y sentro sa atong gugma, siya'y sentro sa atong pagdaig. Mao bitaw tong atong gisulti sa Salmo, unsa may atong tubag sa Salmo. Dalaygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Ato siyang daygon. Di ta magsigdaig sa atong kaugalingon, daig anang atong isig katao. Wow, way laing angay daygon ang Ginoo. Kay siya ra ginaghatag natog kinabuhi ug wa pa ta niya tagaig kinabuhi kaning iyang kinabuhing way katapusan ya wa ta niya paambita ani kun sa may imong daygon na nimo imong anak kay bright kaayo ug wa pa na tagais Ginoo kinabuhi naa ka na adto naman on magsigig daig sa anak ang mga asawa kay nakabanag perting buutana adto naman magsigig daig no usbana daigas ang pari panagsa oy. Imo pag yung ikumparar sus kana atong pari no di gina pareha nimo kabuutan no inyo manong dauton ang pari no aw lagi buutan lagi na imong bana pero wa ka kahibaw la rantay kada gakita ra din ang pari didto sa kuan dre oh okay. Dahil kamo sa no to ora ba din mo mga binuang nga istorya buutan ginay imong bana pero dayga ang Ginoo nga naa kay buutan nga bana. Magsige na san mugdaig sa inyong balay. Akong balay nindot kayo, nindot kay akong balay. Gasikag daig sa imong balay. Ug wa pa ka tagais Ginoo og yuta og hangin, makatukod ka na imong balay. Wa pa ihatag sa Ginoo ang mga kanini ang mineral resources o kanang na ang mga kahoy, mga lumber, makahimo ka na imong balay. Dayga ang Ginoo. Ana sige tagdaig ana mga
champion sa sports, kana mga athletes nato nga purti mga ngilgigang muduwag basketball, tennis ug uban pa diha nga mga athletics nga mga games. Sila yung mga champion, sige tagdaig, mura na sila mga Ginoo para nato. Ug wapay Ginoong gahatag nila kinabuhi, makainana na sila. Wapay Ginoong ga-supply nila og talents, makaana na sila. Sige, lingian na imong tupad. Yung tupad nimo ba lingian? Unsa may naong ana? Dalaygon? Sige, ingna ko no, gidaig na ko ang Ginoo nga naa kay naong. Sige, ingna. Kana kay ang Ginoo naghatag na tog naong, magsinawayay naman os naong hinoon. Magsigi naman og sinahay, magsigi naman og silusay, ma-insecure pag yus iyang naong. Ma-insecure sa iyang kilay, sa iyang buhok, sa iyang kolor, na nangayabag na ta. Ma-insecure sa iyang ilong. Nganong ma-insecure man ka? Hinatag nas Ginoo. Ang kataas man gud yang ilong pader ako piya nga. Unya nga naman di ay hinatag man sa tos Ginoo. Lain-lain lang mog style. Pero pulos na hinatag sa Ginoo. Guwapa man gud siya ako batignaw. Kisay gaingon nimong batignaw. Basig ikaw ra say gaingon-ingon nimong batignaw. No. Nga siya sa dingon ako guwapa ko. Kisay gaingon yang guwapa. Basig siya ra say gaunay-unay sulti nga siya guwapa. Pero sa tinud-anay, sa naong sa ang atong naong atubangan sa Ginoo, guwapo o guwapa basta wa kay sala ug nagtuman kas iyang mga sugo sama ni Tobit ug ni Tobias. Apan usa ka kadakong nilad og naong usa ka laksot og naong sa matas Ginoo basta gasigi kag tuman sa gisultis demonyo ang pagbuhat og sala. Magunsa man og ang imong body flawless, guwapa, tanos og lawas, nindot kayo ang mga kurbas lawas, makabuang og imong tan-awon sexually speaking, pero gasigig engage og premarital sex, nag-live-in sa iyang mga kunuhay ka boyfriend. Nya, mudahig ta ana. Ako mudahig ko atong giila o gihandom nga kining Corpus Christi or ang lawas o dugo ni Kristo usa ka pagkaon. Yang anong pagkaon man tungod kay si Kristo mismo mo'y naghimo sa iyang lawas o dugo nga atong pagkaon og ilimnon. Yang anong iya maning gibuhat? Nahibaw mo? Kinsay nahibaw? Taas kamot. Atong pa-explainon dire. Nganong wa man niya buhata ang iyang lawas o ang iyang dugo nga mahimo natong higala, mahimo natong benefactor, mahimo natong donor. Kusog mo palit sa atong mga slots. Nganong ang iya jong gipili mahimo man yung pagkaon tungod kay wa sad ko kay baw. Ang ato lang ma-analyze kay kini manggong pagkaon suod kay ni nato. Ang pagkaon ba suod sa atong kinabuhi. Muna mangita gitag kaon. Unsa man mo ron? Gigutom na mo wa pa. Kamo mga choir wa pa mo gutoma? Gutom na, gutom sila. Kanang gutom mo na'y pagpangita natong pagkaon. Muna, si Kristo gusto siyang mahimong suod kay nato. Kana bang magpangita ta niya ba? Nya, unsa may kasagaran nimong pangitaon nga pagkaon? Kanang wap aka kaila o kanang nailhanan din nimo, kanang naanad na kagkaon? Kanang nailhan, pero kanang wap aka kaila, murag magduda pa ka. Pero kanang naanad na ka, labi na yung nakauyon yung ka sa iyang lami, na magitay mga paboritong pagkaon, no? Ang ako, kanamang utan o inununan, labi naghanghang, ganahang ikaw mukaon, ana, niya, mais dayon ang kanon, ay, di na ko ibaylo og litson, ay, pero na litson ka, ang yapong og litson. Kamu, naamusan mo yung mga paboritong pagkaon, di ba? Usahay gani, maingon magay mo kisaroy mo misain. Pader Siano atos nyong kapilya ba? Isa, unsay paborito anang pader? Kay panguna itong pangitaon kana atong paborito. Ang pangutana karon,
Kaila ba ka mo ni Kristo? Nakaila mong Kristo? Nya, nangita mo niya. Oh, istoryahe. Mas pangitaon pa ang cellphone kaysa kang Kristo. Kamu mga asawa, kaysa may inyong pangitaon, ang bana o si Kristo? Kamong mga bana, kaysa may inyong gisigag pangita, ang asawa o si Kristo? Oy, buangon kay mustanan. Kamong mga ginikanan, kaysa magisagaran ninyong pangitaon, anak o si Kristo? No, anak niya po. Mao na ang resulta, nangaguba ta. Kay ngano man, kini manggod si Kristo, nga wa nato mailhi, matud pa sa atong unang pagbasa, mao ni siya ang bag-ong unod og dugo sa turo nga kanding og mga karnero nga sunugon nga mopapas og sala. Kining pagkauna ra gyud mao'y makapapas og sala. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, papas gyapon og sala ang gihisgutan. Di ka mangita anang pagkaon nga makapapas og sala, nga kanang sala purti nang muguba nato. Daghan kay karong lakaw-lakaw, nindot kay naong, pero guba na di ay tungod sa sala. Kining nagwali, unsa may tan-aw ninyo? Gubaon o nindot? Parabitan ang sakyanan, bag-og pintal, bag-o tanan, pero inigpaandar, kagalkal nga agi, nga naman, kay ang makina di ay karaan, surplus, branyo lagnaong, surplus di ay, muna duot dayon, duot. Sa kanindot ang nagnaong, nganong giduot ba na? Naguba di ay. Mausan na ang sala? Ang sala ba? Nindot ikagnaong, pero guba na di ay. Kay mao man ay di makita. Ang say tanaw nyo sa atong retablo, nindot, bati. Kani ba? Kana ba? Nindot no? Sige, akong ipakita ninyo ang kamatuoran. Ana, nindot no? Sige, unsay nahitabuan ni ron siyang pundasyon. Sige, slide. O, tanawa. Nangaguba. Sige pa. Hapit na ni malusno. O, nanawa. O kana, hapit na sana malusno, gipangkaos anay, o tanawa. Wa mo kita. Mao lagi. Mao ni atong i-propose. Sao man? Mao na atong bag-ong retablo. Layo asa doy. Tanawa. Indot na. Kanang iyang ubos, kanang murag puti, marble na siya. Itong ilisag marble para di na kanos anay. Nya unsa man ang marble nga tong iilis? Mao na siya ang ligon nga sukaranan. Si Kristo gitawag og cornerstone, ligon nga sukaranan. Di ba ang retablo nindot tanahon, pero hapit na day mga lusno. Kamo diyan na naglingkod. Lingi ako no ng imong tupad. Nindot og naong? Diri lang sa tanawa, padong diri. Nindot pa? Pero pangutan na, kumusta imong kalag? Uy, daghan kay nagsa. Kamo diya mga choir, nindot man jud kay mong tingog. Nindot sa mong mga naong. Pangutan na, kumusta imong kalag? Tingnan, tupad mo ba? Kumusta? Mao na, ato ning ayohon atong retablo. Nya unsa may ayohon na unsa nito pag-ayo? Gamitan nato og lawas og dugo ni Kristo. Kay ang ikaduhang aspeto sa lawas og dugo ni Kristo, di ilang makapapas og sala, unsa man makapahiusa nato. The center, the source of unity. Mao na kana mga tawo way sala, magkahiusa. Ang mga taong sadaan, magkatibulaag. Kung ang imong pamilya karon nagkabungkagay, pasabot mga sadaan mo. Unsaon man pag hiusa, ayaw pagsigigdiktar, ikaw uli nasbay, ikaw ay pagsiglakaw, ikaw ayaw ana. Isig mong paningkamot nga mawa inyong sala, pangitaas Kristo, pagrosaryo mo, panimba mo, pangumpisal mo, pagpakasal mo, kamong nagpuyo-puyo, kamong nagkinabitay, pagbuwag mo.
Adi mo? Bahala na mo. Karon ato ning himuon nga tarungon taning atong retablo by means of our unity. Nya anad naman kita ning pamaligyag slots na ako ro'y bag-ong ibaligya nga slots. Tag 500 kada usa. Nya nagkinahanglan ta ani sa estimate sa muhimo ani nga mao say naghimo ani atong lingkuranan si Brad Dante pagapulaan nga mao say naghimo an atong pultahan, mao say naghimo sa atong dagkutanan, siya say mo repair og enhance ani. Ang iyang estimate mga 1.5 million. Pero mura man gud ngipon, kada imong ngipon ba inig-ingon pila may estimate nimo ani Doc? Sa mga 700 siguro, inigsugod og agoy na buslot man di ini. Ala daghan kitag pastahanan. Sus moabot og hapit 7,000. Kani atong ngipon ba? Napa mo ngipon? Sige, ato mog dentist Ato mog dentist. Di ba inigtan-aw na primero, nindot kay nagkanang kuan, nindot kay nag-analysis. Mga 1,000 ni siya. Pader, inigsugod ang nag-ana. Sus, moabot 5,000 imo mabayran Mao sa dinhi So ato na lang ning i-extendaan mga 2 million ang atong ma-repair ani, enhance ni doton man nga riana. Hasta ngadto ceiling. Karon ato ning i-divide into 500. Pila man ka 500 atong gikinahanglan? Pila ka tag 500? 2 million divided by 500. Gakinahanglan ta og 4,000 katag 500. Nagkinahanglan tag mga tao nga 4,000 kabuok nga dunay 500. Makaya na dili. Kana sugod ta karon. Ato ni ang tawag nato aning atong bag-ong slot, St. Vincent's Healing Strength. St. Vincent's Healing Strength. I-heal nato ang atong gubaon nga pundasyon, unya ilisa nato og stronger foundation. Ang mopalit ani dunay strength against sin. Pinaagis pangaman ni Saint Vincent Ferrer. So Saint Vincent's Healing Strength. Tag 500, ang ato raning tagal is 3 weeks. 3 weeks. Ang di makapalit within 3 weeks, wa na strength. Ngano man, kay ato dayon ning pasugdan. Nya unsa may atong ibayad og dili nato paspasan. 4,000 ra katag 500. Ang atong parishioners dinhi mga 30,000 das mga bata. Kuhaan lang na natog 1/3. O di mo ka mo kwenta? Unya sobra na gani na. Nya atong online parishioners 60,000 labing minus. Kuhaan lang na natog mga 1/3 gyapon.